Matag Pasko, di gyud mawala sa listahan sa kadaghanan ang mga lugar nga adtuan. Apan dili lang lugar ang ginakonsidera, gumikan kitang mga Pinoy, di gyud paiwit basta habhab na ang hisgutan. Dini sa ginatawag nga Land of Promise, ang Davao City. Matag tuig adunay aktibidad nga ginalusad ang lokal nga panggamhanan aron mahimong sadya, halandumon ug mahinungdanon ang Kapaskuhan ug kini mao ang Pasko Fiesta sa Davao. Usa sa mga gikahinaman sa mga Davaoenyo ingon man mga bisita, mao ang Pasko Salo-Salo nga nahimutang sa Santa Ana Wharf. Kini ang usa sa mga bagong aktibidad karong tuiga nga gihulat gyud sa kadaghanan. Ang maong aktibidad gisugdan ni atong Nobyembre 30 ug kutob pa kini karong Disyembre 30. Diin pinasahi nga putahe ug halal food and goods ang gidisplay nga suwak usab sa bulsa sa atong mga higala. Gani perfect place usab alang sa mga gusto og bonding ug magkitaay nga mga paryente ug kahigalaan. Noong isang taon sa ating abag, merong queso de bola at hamon makasakit. Gawas sa kananan, aduna usab Christmas Tunnel of Lights didto mismo sa Santa Ana Wharf nga gipasiga ni atong miaging bulan. Sumala ni Cecilia Gandilan nga taga Bangkaling syudad. Dako og kausaban kada tuig ang mga aktibidad sa Pasko Fiesta sa Davao. Malipayon ka ini kay lain-lain og kuan kanang improvement ang kuan ba ang kuan Inday Sara na ayo kayo ang amuang kani pagsuloy-suloy naon ispot. Subay usab sa seguridad, alerto kanunay ang Task Force Davao. Diin sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Nolasco Mempin, gipaniguro nilang dunay igong personahe ang gipakatag sa syudad, ilabi na sa mga laaganan, aron masigurong luwas ang pagpanuroy sa mga Davaoenyo ingon man mga turista. Gani gipanawagan ang ilang koordinasyon ngadto sa otoridad, bahin gihapon sa seguridad. Yes, continue pa rin yung aming ask ng kanilang cooperation and assistance by just being vigilant and report any untoward incident or suspicious person, suspicious item like unattended baggage, so that yung ating security forces could take appropriate action based on sa information. Taliwala sa mga hulga, mapaw social media man o madungog mismo sa katawhan, wala kini nakapugong sa mga tawo nga himuong memorable ang ilang pagselebrar sa Pasko. Busa kada tuig, daghan ang naglaom nga lain-lain usab ang mga pinasahing aktibidad ang ilang makita ug masaksihan. Tinuod gayod nga ang mga Pinoy daw bisan murag bao nga gapasan og nagkalain-laing problema, nagpabilin gihapon ang pagkapositibo nga kini masulbad ra ug mulabay ra ang tanan. Mao nang kada Pasko, ginakuha gyud nila ang oportunidad nga mabutngan og kurba ang mga nawong pinaagis sa pahiyom. Mapagamay o dagkong pahiyom man kini. Alang sa Pasko Davaoenyo 2018, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak, RMN.